Gipaniguro sa United Drivers Operators Transportation Cooperative kun UDOTCO nga dili makapikto sa panginabuhian sa mga tricycle ang presensya unya sa mga electronic jeepney o e-jeep sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ano ang report? Managlahi ang reaksyon sa mga tricycle drivers sa pagsugod na unya sa operation sa e-jeepney o e-jeep. Adunay na balaka nga mapiktuhan ang ilang kita. Apan aduna usay mingon nga dili ra makaapekto ilabi na kadtong nag-agi sa interior portion nga dili maagian sa Egypt. Piktuhan siguro sa masero siguro kung say kuan ana nangatan ana sa mo na may mga kaugalingon sa mga kuan. Nabalaka mo mapiktuhan. Di siguro kay na siguro may piktuhan nga mo kay nga mo ang ruta man gud naraman sa sangi gud. Sa akong tan-aw sir di mura magway epekto sir kay para highway ram gina siya. Gikatakdang mudagan ang mga e-jeepney sa Pebrero 8. 25 ka units ang unang mudagan hangtod makumpleto ang usa ka gatos ka units inig ka Abril. Moagi ang mga modernong public transportation sa mga nagunang kadalanan sa Lapu-Lapu City. Aduna kini kapasidad nga maabot sa 30 ka pasahero apil na ang standing position. Base sa amo ang gi-request sa LTFRB nga mga ruta sir, looping siya. Ang loop sa Lapu-Lapu ug lupod sa Cordoba. Sa Lapu-Lapu gikan sa Merkado, Mactan, Maribago, Marigondon, Basak balik Merkado. Munay maigo siya looping. Gipahibaw sa Pangulo sa UDOTCO nga adunay free ride nga itanyag sa unang semana silang operation isip Valentine treat sa mga sumasakay. Samtang posibleng maapektuhan ang public transportation sa dakbayan sa Lapu-Lapu karong Enero 29 nunot sa ipahigayong Drivers Academy o seminar sa mga driver. Adunay 2,000 kapin ka mga miyembro ang UDOTCO o katunga nini ang mosalmod sa usa ka adlawng seminar nga gimando sa LTFRB sa tanang mga driver sa public transportation. Hinoon, pangitaan og pamaagi sa mga tagdumala nga dili matanggong ang riding public. Ang bawang seminar is required sa LTFRB. Natay daghang mga kauban ron yung mga drivers sa multicab o sa PUG nga na mga schedule. Ang pagpa-schedule ni is dugay. Sa karon among hibaluan nga LTFRB nagsige na og na sila mga operasyon gihimo para ni atong mga drivers nga wala pag-undergo seminar. Uban ni Rinante Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.